Kadto karon sa itong Bombo News Analysis. Pagawas og pamahayag sa Cebu 5th District Representative Joe Frasco may labot tas kapakyas deidi sa iyang pangagamhanan sa pagtubag sa panginahanglan sa mga biktima sa bagyo nga nahitabo niadtong Nobyembre 4 na nawagan usab kini kang Gobernadora Pamela Barrio 4 nga ihikling og ipadapin usa ang politika ug ipadala dayon ang hinabang ngadto sa mga lugar nga grabing naapektuhan partikular na sa lungsod sa Liloan. Gihimog atan ni Frasco nga dili kinahanglan nga adunay kamera o mugamit sa social media aron atakihon kini sanglit tabang ang gikinahanglan sa mga tao og dili pangdaot og pamulitika. Dugang usab niini nga dili angay mangdaog-daog ang gobernadora gumikan kay katawhan ray magantos. Pangutana mga kabumbo. Hilabi na ni Congressman Joe Frasco nganong mi question ka man sa presensya sa kagamhanan sa probinsya Sugbo kung asa na ang mga hinabang nga tuwa naman gihatod og gidawat naman sa imong mga konstituwente. Asa ka man di ay manoy sa panahon sa bagyo o grabing paglunop sa Liloan. Asa man di ay mo nganong hangtod karon anaa pagyapoy mga lugar nga wala pa mahatagig hinabang og nganong adto naman hinuong ka mamasangil sa uban sa imong kapalpak o kapulpol sa isip dangpanan sa katawhan. Nganong hangtod karon wala gyapoy tubag nga nadawat ang katawhan kung asa mo sa panahon nga nagkinahanglan ang mga tawo. Mo kadto atong Bombo News Analysis kini na lamang si Bombo Nathaniel Sandoval. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo!